Hello, Mel? Mel? Si Kurdap yan eh. Oh. Napa to imong mekaniko ba? Kato ba imong mekaniko ba nga imong amigo ba? Kay ang akong sakyanan naay akong ipatanaw. Karon na rain Mel, ipaani dire. Ah, sige, magulat ko. Oh. Sige ha. Sige, salamat. Dire na bayad. Dire bayad ka ako sa ipatanaw. Oh, sige, hulat ko ha. Okay. Ma'am, may buntag ya, ma'am. Hoy. Ikaw to ang kwan? Ikaw to ang mekaniko nga amigo ni Romel? Oh, ako to gikuha ni Boss Robel, ma'am. Maayo. Ako to yung gipahan ni Diri kay naman ako ni ibayon ako ni naman ako kay Dili ipatanaw sa nako ang kwan kay naay kwan anak kanang medyo diferensya sa kwan ba? Oh, naagi to ikuan to kay namin diferensya gito kay kuan man kasagirit man. Oh, kasagirit lagi ang galing dili sa. Kanang magkuan ko magtama ko og kanang break ba? May kasagirit. Oh, asa man imong sakyan karon, ma'am? Ah, ito sa grahe. Ah, diya. Grahe oh. Kani init. Sige, ma'am. Ako bahala. Tanawa lang diri ang dapit ang sa kwan. Tanawa lang diri ang sa dili dapit kay basta kay murag kanang mutama ko break ba murag siya kasagirit pa dinhi oh. Ay, kasagirit. Sige na, ma'am, kay ako ni bahala ni. Sige, tanawa lang sa akay mo. Kung kay mo duty na din ko karon ha. Ah, sige, ma'am, kay. Kani bahala, ikaw na bahala. Oh, inibalik ni mo ako. Ah, sige. Sige. Uy, break daw. Ay, mao di ay kay na di bato. Ah, bantog ra kay bek wa utani. Hihi. Pangwartaan to na po si Madam. Bato ra day nungdan. Di ay. Wala man siya. Takto kayo. Ah, nakaka ang teknik. Buling-buling mo sa unaw, lawas, kwarta gitu karon. Ipas gid si Madam, pagkwartahan ko gitu karon. Kaya wa mo to kabalo nga gamay rin di banda day batur di ay. Ah, mintas wa pa sa kabalik. Sigurado mo lagi nga maayo ni. Okay naman kaya ang kuan nimo sa imong brake connection na dire ma'am. Imong brake lining okay na kayo. Okay na kasanan. Kondisyon na kayo din. Oh. Nayo na gyud lang mo gasagarat ra mo to dito. Wala na. Gasagarat ra mo to pag tamang na ko sa break kay mag-break ko gasagarat ra mo to. Gitaro gina ko ayo. Ako gigi kuan no, buka bulit na ko. Kay kuan akong lining. Sa brake lining nimo okay na kasanan. Kondisyon na kayo na. Upan na ang imong brake okay na kayo. Testing off. Hindi mo testing na. 5,000 lang ma'am, 5,000. Ay kamahal ba sa 5,000? Muna na gani kay gitay man tamang kagirasan tamang karuna kay minuto. Kuri ani akong sakyan niya. Kanang 5,000 sa 5,000 dako sa kini charge mo 5,000. Kanang gitarong gina ko pagkuan nga dili lagi mo kuan ang brake nimo. Kondisyon na kay na. Kaya ang brake lining okay na kayo. Gikuan gina ko kadung. 5,000 lagi ma'am, okay na. Muna na siya kuan sakto na kay to 5,000 kay kuan man. Gikuan okay naman imong brake lining. Kondisyon naman na. 5,000 lang, 5,000. Wa ka ko ma-scam ani do? Wala kami scam kay tistingan mo diya ma'am okay na kay na. Payo mo na ipadagan wala na. Di na mo kuan imong brake. Sige ako sang Ayun sa mong kay bayari sa kumong kay gadali kumong kay akong asawa dito ma'am buros ra bato niya wala kay bugas sa balay luto pa kog kuan dito kanon. Nga wa pa gisudan mapalit ko mo. Bayari na ko ma'am 5,000 kay mato na di ko. Kapag na ko testingan no. Di awatik na lagi na ma'am. Tagay lang ko daan. Ay kuan ni kay gadali ko. Muato na ko ma'am. 5,000 lang. Kay para makalakaw na ko. Ilan sa siguro 3,000? Ayaw ma'am kay ulang og 2,000. Yata na sa 2,000 kay 5,000 man tanan. Ayaw kay Baka ako na testing napag ikuan ma'am magpalit pa kog kuan dito ma'am kanang gatas akong anak ma'am. Bago ba yung anak akong asawa. Nya ulang man ni. Dili lipain ko ma'am. Ita ni tawhanan ni. 2,000 lagi ko lang. 5 na lang na. Sabi nga taong. Sige mama, salamat kay mama. Ato na ko ma'am. Ano gadali-dali ka to siya ba? Ano may sinataranta pagkuha sa akong 5,000? Ano sila kong taranta?
Mama sa tunako sa tan-awa ganina. Uy, dali ra man kay siya. Man siya wala lagi minuto gid na. Wala gyud tig-abot lagi siya diri nga. Nalibog ko sa iya kay brake pad ang daot nag-abot lagi siya diri sa makina. Engine ni diri. Anga to tawana to eh. Scam man suro ko ano karon ba? Okay naman siya. Nawala naman ang kuha naman siya nagsagirit. Ganina pagtamag na ko, magsagirit gid siya diri. Then gahi ka nang, grabe ka gahi diri ganina. Murag gid siya og kanang naiga, kuan naiga bangil diri ganina. Gahi kayo. Okay naman siya. Pero nga naman to siya nga. Akong kuan siya gino, agin siya nag-abot og minuto ba? Dali ra kaayo, murag gid siya gikilatan. Murag siya gikilatan gyud. Dali ra gid kisang tanan. 5,000 dayon. Nawala naman po ang ungot sa brick. Di naman maungot yung brick. Gaya na kay kung tamakan ako, ungot gid siya gaya. Nagahi kasi na, grabe ka gahi. Pero dili gid siya mo hawid din ang brick. Sige na ko na po niya ganyan na ba? Kuan mo na. Kung sila siya ganyan na ba?